Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Wa ka lang unta nagalig-alig og kadto, attorney. Tanawa, hapit ka na hinuon madiskuido. Sorry kaayo. Sige lang. Kinahanglang mulahos ta karon ngadto sa may seminaryo. Tuaro sila si Padre Amaro og Sister Stephanie. Kuyog ang arsobispo. Atong planuhon ang atong paghimuon. Kuyog sa mga tukmang ahensya sa atong gobyerno ug sa simbahan. Kay dili ni basta-basta ang atong nasugdan, attorney. Unsay buot pag ipasabot? Makigbatok ta sa gahom sa kangit-ngit. Usa kini ka spiritual warfare. Unsa? Tinuod ka. Ug wa tay laing mahimo. Gawas sa pagpalig-on sa atong kinabuhing Diyos nun. Hello? Unsa? Si Cheryl? God! Unsa nahitabo ni Cheryl ha, doktor? Nipakita siya og strange behavior. Unsa? Kipusil ta! Ginoo ko! Si Franco ka nang nagsulod ka nato sa kaysayang motorsiklo! Kung mao, magganay ta, Franco! Akong pakusgan pagpadagan ni atong sakinan! Ha! Nagmagalibal, nagpakulsog. Wis maglumbag kita. Akong sawayan og pusil ang mga ligid tanaw na to kung shooter bagyapon ko as usual. Shoot! Pa! Doktor! Padayon ang iyong pagkukod na to! Hapa lang! Kini ang angay ni mo kagkuhang nga kam! Panuway, ha? Naigo ang side mirror sa kong motor. Hapit ko madiskwido. Akong pusido ng ligid ng iyam. Shit! Naigo ang ligid sa itong sakinan! Kupot lang yung perle! Kaya ko ipapag ang auto! Sabay! Mabangga ko! Hain ko. Niya ka sa ospital, Nay. O salamat sa Diyos nga nakamata ka na. Asa man ang imong amahan, ha? Doon nagilakaw. Magkita mo kung sila na yung Padre Amaro dito. O sila si Sister Stephanie. Nga ba? O, Nay. Salamat sa Ginoo. Nga naluwas ka ra, anak. Gikan sa mga tao nga nidakit di mo. Tinood ka na, Nay. O salamat kang Isabel. Siya ang nagluwas ka na mo ni Cheryl. Naunsa man day si Cheryl, ha? Apil siya sa gidagit sa mga satanista. O gani, tulala pa siya hangtod karon. Ginoo ko. Ughain naman siya karon. Tuwa siya karon ni Sister Stephanie. O gipaabot pa nila sa Dr. Astana. Nga mo himo og paghiling sa iyang kahimtang. Ginoo ko. Akong atuon si Cheryl sa iyang dahimbutangan. Akong dadon kining init ka sa pao. Maayo unta kung mukaon na siya ni ini. Maayo unta.
Unsa kay kasulti ni Padre Amaro kung makita niya si Cheryl ning maong sitwasyon. Ang akong baby. Ang akong baby. Doon na nitsin. Ikaw! Ako ka lang! Ako ka lang! Oh, si Cheryl karon. Ako siyang atuon. Cheryl? Cheryl, naunsa ka man, ha? Oh, Cheryl? Oh, ikulang ko niyang kitutukan. Huwag nilingyo siya. Di atupang siya sa may bintana. Daw sa duna siya ikipangita. Hinaot nga maluwas lang yun si Cheryl sa iyang kahimtang karon. Kung naunsa man kani siya, hinaot pa unta. Mag-ampo lang yun, tanay. Oh, hello? Mahimo ba, Doris? Buato ka karon sa kumbento. Kaya nga naman, sister. Si Cheryl, nangita ni mo. Mao ba? Sige. Muna ko karon dayon. Naunsa si Cheryl, ha, Doris? Nangita ko na nako, nay. At tuwa lang, day. Maayo na lang nga makatabang ka niya. Sige na, nay. Mugi ka lang ko kundo, nay. Makapuli na ako bantay ni mo. Ikaw ang mag-igo. Kasakit sa akong kaluwasan. Asa si Perli? Wa na siya din eh. Tuwa sa karaang mansyon, ako nang gipapahuay agay. Kasakit sa akong mga samahan. Franco! Yes, ako. Kaayo, doktor. Pasalamat ka nga wa ko ikaw, Patcher. Apan kinahanglang mo kuyo ka kanako kundi kabuot nga doon ay daotang may tabok kang attorney. Iubo ko. Nalunad sa pagkabangga. Unsa man mo kuyog ka? Paduol siya na ako. No, unsa man. Ako siyang kabungin akong Swiss knife. Ha? Oh, imo kong gidong ka pa ni Mai. Ang pagyud. Ha? Nalupog sa siya. Bubalik na ko sa karaang mansyon. Kinahanglang maluwas ko si Pirli dito. Kundili! Kini mo ay angay ninyo! Kinahanglan makabalik na ko sa karaang mansyon. Magdali ko! Oh, doon na nisitsik na ko. Kinsa magkaroon? Oh, Tay Divino? Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!